Hello, welcome to Iman's Book YouTube channel. Please subscribe. Dudas si tatay ni atras kay si nanay sige upang ambras. Oh my God! Wow! Si nanay nagbagot-gut, kanunay lang isapon, kay si tatay sige tagay ug tanduan. Kung makulangan pa sa tindahan magpalista, bayaran na daw sunod bulan kung rilisahan. Utang ala utang ug daghan, urdoy ng tindahan, tipon ra ug bayad ang tanan. Kung sa purpose rilisan, that's dutas si tatay mi atras kay si nanay sige upang ambras. Si tatay ng bagot, siya na po ang isapon, kay ang virus at iana ikagkatay na. Mga sabong ipangbato, ipastap, ipahulong, mga manok niya nga pang sabong isugban manuot. Utang ala utang ug daghan, urdoy ng tindahan, tipon ra ug bayad ang tanan. Kung sa purpose rilisan, that's dutas si tatay mi atras kay si nanay sige upang ambras. Utang ala utang daghan, urdoy ng tindahan, tipon ra ug bayad tanan. Sa purpose rilisan, that's dutas si tatay mi atras si nanay sige upang ambras. Utang ala utang ug daghan, urdoy ng tindahan, tipon ra ug bayad ang tanan. Kung sa purpose rilisan, that's dutas si tatay mi atras kay si nanay sige upang ambras. You